Okay, good evening, good evening, good evening to each of every one of us, mga kaigsunan ko sa Ginoo, ni anasat kita sa ato ang programa. Ini yung ubos nga alagad, si Pastor Armando S. Montero. Welcome sa my FB page and YouTube channel. O mayong gabi sa tanan, good evening. Dini sa ato ang nasod o mayong adlaw pud sa uban nga nasod karon. O oras na to alas 10:30 city sa maong gabi o pizza 4 sa bulan sa Marso year 2025. Shout out dahil sa akong anak nga nakaroon sa naing nasod o inaot nga maka-view karon sa ako ang vlog o shout out sa tanang mga pastors, Covenanted churches, Covenanted pastors son Visayas and Mindanao. Og madto na ta sa pagpadayon sa ato nga nabiyaan nga subject tong niagi na ko nga vlog mao ang second coming of Jesus Christ o ikaduhang pagbalik sa ato ang Ginoo. Og naabot na ta sa 5 ka klaseng theory nga matud pa dito sa atong katapusan nga paghimamat ang pre-tribulation rapture o mid-trib, last trump o kining gitawag nga post-tribulation rapture o naapa gani ikalima nga split rapture, no? So ang ikaduhang pagbalik sa tuang Ginoo sa gikaingon ko na mao na kini ang kulbahina mga ato ang ginapaabot o atong makita nga nagkaanam-anam na og katapos ang moong mga propesiya ngani mga kaigsunan ato kining ginatutukan sa kanunay ang pagtukod sa ikatulong templo dito sa Jerusalem. Ngayon nahimo kining na silent karon og dunay mga rumors nga ilahang kining gilihok secretly og kung matukod na mga kaigsunan magsugod na og count ang maong Great Tribulation nga mao ang 7 ka tuig nga Jacob's Trouble. Samtang ato ning uting kayo nung ato kining subay-subayon mga kaigsunan atong klarohon dinhi asa dinhi ang mupabor sa balaan nga kasulatan ang maong gitawag nga rapture o pagbalik sa ato ang Ginoo nga diin iyang kuhaon ang iyang mga balaan. Now atong makita dinhi mga kaigsunan ang theory o sa pagsakdaw, ang theory of rapture mga kaigsunan ang gitawag nga nasa number 1 nga kining gitawag nga pre-tribulation, no? So kanang naay araw diha magitawag pre-tribulation. But pasabot diha daw ang rapture samtang wala pa magsugod ang dakong kasakitan ni Jacob, no? Sayod man ta nga kanang Jacob's Trouble 7 yun na ka tuig, no? Unya kini pong kining gitawag mid-trib sa tunga-tunga daw kuhaon daw kuno ang iglesia mga gitawag mid-tribulation o ang sunod kining gitawag nga last trump, no? So hapit na maabot sa post-trib nya ang term ani last trump o ang ini ikaupat nga bahin o theory nga diin gitawag kini og post-tribulation. Diin ang rapture humana sa dakong kasakitan. So sugdanan na to mga kaigsunan sa pag study o pagtuon kung asa dinhi ang nindot o scriptural o ang Biblia nga ni pabor sa maong kining gitawag nga pagbarog. Okay? So kining pre-trib naapa di ay kining gitawag split rapture, no? So di mahibalaan kay
di ni makitaan siguro kay split kalit lang kawala. Na siguro sa pre-trib o post-trib. So mo na ang ikalimang teorya mga kaigsunan. Ang pagsakgaw gipaboran sa kasulatan nga mahitabo sa ikapito nga pagpatingog sa trumpeta. So mo ni ato ang tutukan karon mga kaigsunan, no? Ang mga katarungan ngano nga ang rapture, last trump o napay line nga term ani pero maorang yapong tunada nga pre-rat, no? Ang rapture mahitabo sa di pa ibubo ang pito ka panaksan nga kapungot sa ato ang Ginoo, mo na gitawag pre-rat o either katapusang budyong o katapusang pagpatingog sa moong trompeta, no? So mo ni ang mga katarungan sa balaan nga kasulatan atong subayon mga kaigsunan. So ang pagsakgaw nga gipaboran sa kasulatan nga mahitabo sa ikapito nga pagpatingog sa trompeta. Number 1, ang unang pagkabanhaw sa lawas sa mga linuwas mahitabo sa katapusan nga pagpatingog sa trompeta. Mabasa na to na sa unang Korinto 15 versikulo 51 hangtod kana sa 52. Matod pa sa English, at the last trump and the dead shall be raised incorruptible and we shall all be changed, no? So ang maabtan nga buhi alidan siya o matranslate siya o base sa iyang gipreparar nga lawas. Pinadayag 11 versikulo 15 mo jump sa versikulo 18. So imo mabasa diha mga kaigsunan, naghisgot gyapon sa katapusang budyong o katapusang pagpatingog sa maong trompeta. So ikaduha ang at the last trump mga kaigsunan, ang misteryo sa Dios matapos sa katapusang paghuyop sa trompeta. Pinadayag 10 versikulo 7. So di na matapos ang maong misteryo, no? Diya misteryo sa ato ang Ginoo. Ang misteryo sa Dios nga gipasabot mao ang pagkabanhaw sa mga balaan. Ato nang mabasa sa unang Korinto 15:51, no? Ang itawag nga misteryo. Dugang pa ang katapusan nga paghuyop sa trompeta. Nagpakinahanglan nga mahitabo pag-una ang paghuyop sa unom ka mga nagunang trompeta. Siyempre pito ra man ni ka trumpet, no? So dili ka mo abot sa ikapito or last trump kung dili sa huyop puntong 1 hantod sa ikaunom o ang ikapito mo na gi-consider nga last trump. 7 trumpet raman kini. Ang paghuyop sa mga trompeta anaa kini mahitabo sa kasakitan o tribulation period. Busa dili kini nagpabor sa pre-tribulation, rapture or mid-trib o post-trib. So mo na atong kita diri sa balang kasulatan mga kaigsunan. Ang pagkabanhaw sa mga balaan kabahin kini sa unang hugna sa pagbalik sa atong Ginoo. Unang Korinto 15:23 nga mao ni ang gisaad sa Ginoo nga siya ang unang pagkabanhaw o ang nga kita daw nga nagtuo o kamo nga nagtuo kanako unya ra sa akong pag-abot mo nay unod sa unang Korinto 15:23 o 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, no? Diin dili malisang atong kasing-kasing nga inahanglan masayod ta nga ang di daw maguna-una. So mo na yun kamo na lay pick up o pagbasa sa mga teksto mga kaigsunan, nagisgot kini sa kanang gitawag nga pagbalik sa ato ang Ginoo, no? Dugang pa
ang pag sakgaw sa katapusan sa kasakitan ni Jacob, nahimong dili makatarunganon tungod kay adunay pagtangtang sa mga panahon nga gihimo ang Dios aron nga adunay mahabilin nga mga linuwas sa panahon sa pagbalik sa Ginoo, agig katumanan sa unang Korinto 15 versikulo 51, and Matthew chapter 24 verse 22, nga kinahanglan nga pagkubsan iyahang maynusan, kay kung dili niya maynusan wala gyud maabtan niyang buhi sa iyang pagbalik, no? Og ang purpose sa iyang pagmaynos niini para sa iyahang mga pinili. Ato nang mabasa sa Matthew 24:22 o unang Korinto 15:51. Dugang pa ang mga kasayuran sa mga panghitabo o panahon sa kasakitan ni Jacob, mao kini mga kaigsunan. Ang Jacob's trouble o ang kasakitan ni Jacob, naglangkob kini sa 2,520 ka mga adlaw ang gilapdon. Nga makita diha sa tuang illustration. O 7 ka tuig gi-times kini sa 360 ka adlaw, no? Kaya ang 1 year 360 na mga kaigsunan. So times 7 ni suma total of 2,520 ka mga adlaw ang 7 years, no? So klaro. Sunod mga kaigsunan, ang 360 ka adlaw, so muna ako giingon nga usa ka tuig sa Chaldean kalendar, no? So mao man gyapon siguro sa tuwa, no? Og ang 2,520 kay gimaynusan man daw kinuno ni og atong makita ato kining masabtan nga 220 ka mga adlaw ang namaynos, kay ang kaning gitawag nga 2,300 ka mga adlaw mo man ni ang nahisulat, no? Ang gimaynos na ato nang natuki ganiha sa Mateo 24:22 nga kinahanglan nga maynusan. So sulod sa 7 ka tuig nga nikabat kini og 2,520 og pagkubsan man daw sa atong Ginoo, og kini gisulti na sa Daniel, no? Nga matud pa didto sa Daniel chapter 8 verse 14 nga tug-anan si Daniel nga namagoy pa ng utana dito, nakita ay nga balaan mo, 2 ka balaan ang nakita sa pananaw ni Daniel, og iyang nadungog ang maong pangutana og tubag, og din gi-explainan po si Daniel nga diin kadto kung imong basahon na Daniel 8 verse 17 nga katapusan na daw kung mahitungod kini sa katapusan sa kapanahunan, og dito gitubag gitubog ang mga pangutana hangtod sa 2,300 ka mga adlaw si Antichrist, no? Maghugaw-hugaw sa templo og pagandangon ba ang paghalad-halad kay diha lagi na mahitabo sa teritoryo sa maong mga Hudiyo o Israel, mga kaigsunan. So muna atong makita diha nga 2,300 ka mga adlaw. Kung imo na siyang isuma total sa 220 ni suma total na siya ga 2,520, no? So muna ang tinuod. Ang kasakitan ni Jacob gibahin sa tulo, no? Ang 1,260 ka mga adlaw ang gilapdon, og kaning gitawag 1,040 ka mga adlaw ang gilapdon. So mao ni ang nahimong nabahin sa duha
o dayon diha kutob sa last trump. Okay, so kini nga 1260 kini ang compromising ni Antichrist, o sa pagtunga-tunga nini iyahan ang paundangon ang paghalad sa anang gitawag nga paghalad sa Israel. Kay kanang red heifer i-prepare na nila para sa kinalan sa maong paghalad sa ikatulong nga templo, third temple. O niya na mga kaigsunan, nagpapanggap pa si Antichrist nga siya ang Dios, o madisib gyud niya madisib gyud niya ang Israel tungod kayang iyang entrance kuyaw kayo kay great deceiver man gud siya. Siguro na ako ni sa dugong Hudiyo kay nganong gidawat o namirma pod ang Israel. Sumuna mga kaigsunan pa na piki dahil nga Kristo, si Ginoong Kristo nagpatumoy o diha na siya mubalik ug magpakita sa katapusang trumpita. So dili mahurot ang 7 years kay gimaynusan manog 220, kay kung ilahos na higala igsoon, mabakak na ang unang Thessalonians 4 nga naapay mabilin nga mga balaan sa atong Ginoo. So kinahanglan pagkubsan gyud matud pa sa atong Ginoo. O mo ni ato ang nakita nga 1260 plus 1040 plus 220 ka mga adlaw ni suma total siya 2520 ka adlaw. O gimo na siyang years, 7 years. So mao na ang kasakitan ni Jacob. O ang unang 1260 sa mga kasakitan ni Jacob gibahin sa duha gyapon. O naguna dinhi ang 1040 ka mga adlaw ang gilapdon, o plus 220 ka mga adlaw, o ni mo total gyapon na siya 1260 ka mga adlaw based sa gisulti pod sa Revelation. Ang ikaduha nga 1260 ka mga kasakitan ni Jacob gibahin sa duha ka dagkong bahin. Kay kung imong i-total guning 1000 times 1260 times 2 mo suma total gyapon na siya 2520. Na atong makita diya. So diri ato na muragi na na si division kay sa tunga manggod paundangon manggod ni Antichrist ang paghalad sa mga Hudiyo. So muna mga kaigsunan, dihang bahina tapos ng ihang compromising period, o magpakanaog na po si Antichrist sa ihang kapungot. Itagsa-tagsa na sila na ay kapungot, ang Dios na ay kapungot. So muna mga kaigsunan, di nato ni siya matapos karon. So subaybayan og inyohan ning abangan sa sunod na po nato nga vlog. Ang ikaduhang 1040 sa kasakitan ni Jacob gibahin sa duha ka dagkong bahin. So mao na po ni 680 ka mga adlaw ang gilapdon plus 360 ka mga adlaw ang gilapdon, og ni suma total kini gyapon og 1040 ka mga adlaw. So kini na mao na ni ang severe na gid kayo og grabe na gid kay na nga kasakitan mga kaigsunan, kay yan nga punto bangis na kaayo ang kalaban sa atong Ginoo nga mao si Satanas. Ang 360 days sa kasakitan ni Jacob gibahin sa duha ka dagkong bahin, og mao kini ang nanhimo nga division, og ang 360 ka mga adlaw kay gikan sa 350 plus 10 days, so napulo ka mga adlaw ni suma total og 360 ka adlaw. Ang 10 days sa kasakitan ni Jacob nga gibahin sa duha ka dagkong bahin, sa dughan kaayong mga division ani mga kaigsunan, aylan mo og ka
nakapuol kaya ato ni siyang makita magyapon ni sa balaang kasulatan. Mao ning gisulti ni pinadayag kapitulo 2 bersikulo 10 og bersikulo 11 sa kapitulo 11 sa pinadayag, og dinhi ang iglesia ma-recognize nga makita ni Antichrist nga naa pa dayon nga gahi kayo, no. So diha ang grabe kayo nga dakong kasakitan sa iglesia sa itong Ginoo, pero tindi siya naman no. So dili man muhatag ang Ginoo kanang mga pagsulay nga dili makaya. So diha nga punto dili na ka pugong ang atong Ginoo, iyahan ang kuhaon mo nang at the last trump, no? Ang duha ka hugna sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo, ang una, human sa napulo ka adlaw mao ang pagsakgaw. So mao to ganiha last trump, no. Diha banda og naapay nabilin nga 220 ka mga adlaw sa maong 7 years nga Great Tribulation, Jacob's Trouble, no. Human sa 220 ka mga adlaw mao ang pagnaog. Kinsay mo naog? Si Ginoong Hesukristo gyapon. So mo na gitawag nga there are two stages coming of Jesus Christ nga uban na sa iyang mga balaan, no. Og dayon ang atong sinsilihon ay kanang 7 kasilyo ug napon ni 7 trumpet. So asa ni sila mahitabo igalaygsoon, no? Dinhi na mahitabo ang unang silyo, ikaduha ug ang ikapito, no. Dayon last trump. Dito po ta sa 7 ka trumpeta. So naagyapon diha na nasulod sa maong Jacob's Trouble. Mao man na ang last trump. So itrumpet sa ng 1, 2, 3, 4 hantod sa 6 o ang ikapito mao na ang pagkabanhaw, pag-abli sa langit, heaven standing open, o mao na ang pagkuha sa Ginoo sa mga balaan. Hinaot tigalegson inyo kining subaybayan sunod natong vlog dinhi lang sa takutob sa maong gitawag nga 7 trumpet, o taas-taas pa ni mga kaigsunan kay mo abot pa ta sa anong gitawag nga millennial, o ginaot nga aduna mo'y nakuha sa ato ang pagtuon nga ikaduha kining sesyon nato sa maong subject nga second coming of Jesus Christ. O ginaot nga dili ninyo kalimtan sa pag like and subscribe o pag-share sa ato ang programa. Ano nga sa ingon niya na tananta mapanalanginan sa pulong sa Dios o maandam kita mga kaigsunan sa pagbalik sa atong Ginoo. Samtang nga wala pang balik atong Ginoo, mangandam kita, no. Kaya kung di ta mangandam, mabilong ta sa 5 ka mga buang-buang kay naarbas Mateo 25 nga ang pagbalik sa atong Ginoo sama sa napulo ka mga babaeng ulay, o ang 5 nangandam pankadtong 5 wala nangandam. O sad kayo katong wala nangandam kay last hour na sila nagkisi-kisi. O kung imong basahon ng Mateo 25, wa sila nakasugat sa maong pamanhunon. Mo na nga nasyat upan sila, mo na ang mga term na nasyat upan, nakat upan, o kung sa kahoy nakat upan, sanga nga wala nang bumahon naputol, unya ang iglesia nga wa na isnina na cancel, no. O iglesia nga wala nag-prepare, nasirad-an, wa ka-apil sa kasal, no. O kining ulipon nga taspukan gigapos o gilabay sa kangit-ngitan sa gawas. So mao na ang dali na kay nato masabtan ang mga laglom nga mga
terminology sa Bible kung lagi na kung naa nato ang radar. So ikaligsoon na nindot kayang presentasyon sa cabinet tungod kay kung nag-treasure ka na ay radar, na ay detector, so kompleto yun, no? O diri ko na satisfied sa ining gitawag nga teaching, no, sa mao nga cabinet. Although nga gitamay og inana magina, no, nga naa sa tinuod o kamatuoran, daghan kayo ang mga criticism, daghan kayo ang mga persecute og sa layon ni ana nindot kayo kay ang gingharian mo ay kapalit. Inaot mga kigsunan, hindi niyo makalimtan og maayong gabi sa tanan og bye-bye.